Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkakita sa mga tao nga si Jesus wala didto ni ang iyang mga tinun-an na nakay sila sa mga sakayan og nangadto sa Capernaum aron pagpangita kaniya. Sa nakaplagan na nila si Jesus dito sa tabok sa lanaw, mingon sila kaniya, magtutudlo, kanusa ka pa nahiabot dinhi? Og si Jesus mitubag, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako kay nakakaon man kamo sa pan, ug nangabusog, ug dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong nahimo. Ayaw kamo paghago alang sa kalanon nga madunot, kundili sa kalanon nga mulungtad, ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Kining kalang una ihatag kaninyo sa anak sa tao, kay gipatikan man siya sa Dios, nga amahan sa timaan sa iyang pag-uyon. Usag ipangutanan nila siya, unsa may among buhaton aron pagtuman sa gisugo sa Dios? Ug si Jesus mitubag, kini ang bulhaton nga ipabuhat sa Dios kaninyo, nga mutuok kamo sa iyang gipadala. Ug sila mitubag, unsa mang milagruha ang ipakita kanamo aron manuo kami kanimo? Unsa may imong himuon nga ang among mga katigulangan nangaon man og mana didto sa kamingawan sumala gayud sa giingon sa kasulatan. Gihatagan niya silagpan gikan sa langit. Ug si Jesus mingon, sultihan ko kamo. Ang gihatag ni Moses ngadto kaninyo dili mao ang pan nga gikan sa langit. Ang akong amahan mao ang naghatag kaninyo sa matuod nga kalanon gikan sa langit. Kay ang pan nga gihatag sa Dios mao siya nga nanaog gikan sa langit ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Sir, miingon sila kaniya, hatagi mi kanunay niining pan. Ug si Jesus mingon kanila, ako mao ang pan nga naghatag og kinabuhi. Ang muori kanako dili gayud gutomon, ang mutuo kanako dili gayud uhawon. Mga kaigsunan, ang manindot nga balita alang satong kaluwasan. Daigon ikaw, o Kristo, palihog Sa manglingkod. makausapa mayong hapon diha ninyong tanan. Kining atong ebanghelyo karon, this is the continuation of the gospel we have last Sunday. Makadumdum kamo sa ebanghelyo na itong higayuna human pakanaan sa atong Ginoong Jesucristo ang 5,000 itong mga panahona, nahimuot sila, na-surprise sila. Busa, kuhaon nila si Jesus o gusto nilang himuong hari. Apan si Jesus nakamatikod nga siya kuhaon og pugson mahimong hari nila. Apan ang hari nila sa pagsabot nila sa pagkahari, hari nga mudominar, hari nga mokontrola, hari nga magsugo-sugo diha kanila, hari nga magdikta diha kanila. Apan ang pagkahari sa atong Ginoong Jesucristo lahi man ang pagkahari nga matinabangon, ang pagkahari nga sulugoon, labi na sa pagpatuman sa kaluoy, pagkamapuanguron, labi na sa pagpanuman sa gugma, ingunan usab sa pagtabang sa usag-usa. Apan lagi, lahiman ang ilahang pagsabot. Busa, intawon, naninguha siya paggikan, no? Paglakaw. Apan nakabantay gihapon ng mga tao. O busa, nakakita man, mauna ni ang continuation karon. Ninunod gihapon ang mga tao kay gusto siyang himuong hari. Mauna si Jesus maingon diha kanila sa dihang gipangutana siya, kanusa pa man ka dinhi niabot. Og niingon si Jesus, sultihan ko kamo, nangita kamo kanako, kay nakakaon man kamo sa pan, nga og nangabusog, dili tungod kay nakasabot kamo sa milagro. Una, mga kaigsuunan, tinuod ang mga tao nitong higayuna nagpaabot og Mesiyas. Og nahinangop sila, kay nakakita man sila sa susamang kasinatian, nga sa ilahang mga katigulangan, nga si Moses, nagpakaon og pan, nitong naa sila sa kamingawan. Busa nakadumdum sila ni anang kasinatian og para kanila mao na ni ang Mesiyas. Apan lahi nga pagsabot sa Mesiyas.
Mesiyas nga mao gihapong maghari sa baalang kanila, maghari nga politikanhon, maghari nga ekonomikanhon, maghari nga mudiktar, dili bitaw katong sugo mga pagtulunan. Mao bitaw niingon si Jesus nga dili nangita kamo kanako, no? Dili tungod kay nakasabot kamo sa mga milagro nga akong gibuhat ug asa akong mga pagtulunan. Ang pan nga ihatag diha kaninyo di susama sa pan nga natilawan ug nakaon sa inyong mga katigulangan apan gigutom gihapon. Ang pan nga akong ihatag diha kaninyo kanang pan nga mahatag kaninyo sa kinabuhing dayon. Mga kaigsunan, tinuod mangyod nga kinahanglan nato ang pan. Nga bitaw naningkamot kita matag-adlaw nang ginabuhi kita aron makapalig kitag pan. Naningkamot in taon kita magtuon, mahimong expert, mahimong makinadmanon, aron makapalit kitag pan alang sa matag-adlaw natong panginabuhi o kinabuhi. Apan mga kaigsunan, ang tao dili lamang di ay mabuhi sa pan. Ug doon na po'y laing pan nga atong angay makatunan. Ang pan nga giingon diri nga moingon, mabuhi kita sa katigayunan niining kalibutana. Usahay ang pan nga atong giapas kanang pan bitaw nga impluwensya, kanang pan bitaw nga aduna kitay katigayunan, kanang pan bitaw nga giila kita, kanang pan bitaw nga kitay mudumala ug mokontrola. Pero lahi man ang pan nga giisgutan sa atong Ginoong Hesus. Ang pan nga langit nun, ang pan nga mahigugmaon, ang pan nga matinabangon, ang pan nga adunay pagbati alang sa uban, ang pan nga andam mo tabang, ang pan nga nagmatinud-anon sa gugma, sa iyahang kapikas, sa iyahang pamilya, ang pan nga nag-apas sa kaugmaon sa iyang mga anak, ang pan nga andam mo sakripisyo alang sa iyahang katilingban, ang pan nga Dios nun. Nindot kayo ni klaruhon pinanggang katilingban sa Dios. Mabitaw niining panahon na sa ako lang pamalandong. Lahi na karon ganang gitawag natog schooling, being schooling and educated. Sahay mo ingon kita, naka-eskwela, edukado na. O kita naningkamot nga maka-eskwela kita sa mga giilang tulunghaan, makagraduate kita nga puno kayog medalya, magmakinadmanon, apan dili educated. Usahay, katupang hapit di kahuman sa elementarya o waga ni ka-eskwela, mauto ang educated kay matinahuron, kabalo mo amping, kabalo mo respeto. Kaysa sa naka-eskwela, bright kaayo, pero ang yang ka-bright, gigamit sa pagkamapahimuslanon o pagpangilad. Gigamit sa iyang pagdominar. Dinhi kita giawhag, pinalanggang katilingban sa Dios. Nga unta, wala man ko mag-ingon nga ayaw na mag-eskwela. Labi na karon puros virtual ang atong pagtulungha, no? Pero wala ko mag-ingon nga ayaw na magpagtuon. No! Pagtuon ka mo. Mag-eskwela kita. Apan unta ang atong pagkamakinadmanon og nakatunan nato sa eskwelahan, pinalanggang katilingban sa Dios, muasdang ka nato sa pagbinuotan. Kay usahay naka-eskwela kita, wa man tay buot. Wa man tay buot. Lupigan man ta sa yano. Nga usa ka tawo intawon, pero intawon matinahuron siya kumpara ka nato. Nga naka-eskwela apan way buot, para nako mas mauputoy edukado. Kaya ang edukado kabalo mo tahod. Ang edukado di magsamok-samok ug di mangilad. Ang edukado kabalo mo tabang, kabalo mo ila sa katungod sa tao. Ang edukado kabalo mo amping, di mo pahimulos. Usa mangutana kita, pinalanggang katilingban sa Dios. Unsang pan ang giapas nimo sa matag-adlaw natong kinabuhi? Pan ba lamang na makalibutanon o pan basin pan ang gipahinumduman sa atong Ginoong Hesukristo? Ang pan nga langit nun, ang pan nga Dios nun, ang gugma, pagkamapuangoron, ang pagtahod, ang pagtabang, diha kita giawhag. Diha kita gihangyo. Busa, kitang tanan mga kaigsuunan, gipadumduman sa santos nga ebanghelyo, nga hinaot punta, kitang tanan magbinuutan, o gihatagan og thumbs up sa atong Ginoong Hesukristo, pinagi nining mga pagbasa, gitagaan og affirmation, katong mga buutan ha, katong naningkamot, magtinarong taliwala sa dagang mga kalisdanan sa kinabuhi,
Katong silang intahon ng hilak, nagsakripisyo, usahay makaluha, usahay pagani, muhalad sa ilang kinabuhi, aron lamang iasdang ang tinuod nga gugma. Thumbs up. Apan kita, wala i-reject sa Ginoo, nga kitang mga bulayog, kitang mga kulukoy, kitang mga tampalasan, kitang mga makasasala, intahon. Gipadamduman niya nga ayaw ana. Hinaot ponta, doon na kita'y gitawag nga conversion of the heart. Conversion of the heart. Pagbago diri sa atong kasing-kasing, aron kining atong pagtuog, pagsalig kaniya, makitaan nga nagasaksi sa gugma nga malahutayon, gugma nga mapaunguron sa Dios. Hinaot paunta. Manindog kita ug atong ipadayag ang atong pagtuog, pagsalig kaniya, kitang tanan. Nagato ako sa Dios, amahan nga makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Kristo ay ang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, kianak ni Maria nga Berhil, isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, ug nagalingkod sa to sa Dios, ang amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mo balik siya ron paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuo ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen.